Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur. May nanamayong bunta guys, kung may ligong kag traditional hilot. First time nyo nakita, tanawag yun para sa mga ni. May buntag sir. Unsa man atong ipamati? Ikan pag isok ko, tulog ko ito kapin. Tulo ka tuig kapin. Mga pila jud, tulo ka tuig og Liya. Siguro. pila na. Tulog ka ito tulog bulan. Tulo ka tuig 2 ka bulan. Sige, sige. Yung Unsa man sa muntiyan? pera Ganong gioperahan man ka? sa kidney. Kidney. Okay na. Tuwid ng kapin. Sige. Pero wala na problema, hasti yan. Okay na. Sige, sige. Pagka-stroke na yung katong permero, makalakaw ka, dili? Dili. Dili. Sige. Karon okay na. Makalakaw ka nga ikaw na isa. Tumba ko. Tinalang gunitan ka. Kung mag-crutches na, unsa ba? Nakusong ko kung gibiyaan. Biyaan mo. Ano man? Gusto kong Ah, kalakaw. very good. Ano yun? Gusto yun, mulakaw. Sige. Kaya magtumba magkukuan ng lisod ng dalan. Ang kamot ni mama, saka daw sa ang isa. Yan o. Okay ra. Kaning wala. Kani wala. Hmm. Kung ano daw, kumuta daw. Mukuan. May kusog. Wala. Ang katong tuon mo okay kayo. Binod. Binhod. Oh, sige. Unsang orasa ka nagaligo karon? Diyan ang butag. Di ka nang kadadlaw, unsa jung orasa ka nagaligo kadadlaw? Di parehas. Unsa kasagaran? Buntag. Buntag lang. Hmm. May nakabalo ka sa kuha. Tanaw ko cellphone. Oh, tapos Kita mata kang may pahilo ka. oh, Tugi. Tawagan ko anak. Sabi. oh. Tingnan ka taong istorya. Imong anak mananawag gabi. Hmm. Sige. Ay kinakitaan ko sa imong Facebook. Asa ka nang puyoron? Nasa Luna. Luna. Tension. Ah, sige. Masing na kay sa tao sa Tagalona Extension. Di mila ito di. Ate meron ka naman. Nag-board doon di. Pero asa jud ka? Malalag. Malalag. Ah, sige, taga Malalag. Shout out sa taga Malalag. Set out sa taga Manalag. Ah, very good. Ana. Sino man kumpare? Sino man mong kumpare? Wala di. Ah, wala yung kumpare? Sige, sige. So, ayan guys. Shout out sa taga Malalag. Davao del Sur. Harap sa Malalag. Poblasyon. Poblasyon. So, God bless po sa inyo ha. Ang taga Malalag, poblasyon, no? Hello po sa inyo ha. Nasa shelter at tabangan, tulo ka tuig na siyang na-stroke. Makalakaw man siya, pero nayalalay. Namugunit yung mga. Banood ang lawas? Yun eh. Banood. Andre, ang wala, okay? Magyapon. Di ba ka mainom? Wala na undang Sa una, Ingon to na. karon. Wala. Anong ni undang man? Blito ng sakit. Sige, sige, ni undang nag-inom si sir. Ang NBN. Ilan na ba yung pangidaron ni mo, sir? 50. 50. 5 buwan ko. Wala ka kung bulan. Sige. Bahala ng edad eh. Edad naman na, no? Gani. Sige, sa tabangan na to si sir nga mamayo, iyahang ginapamati sa kalawasan sa 3 years and 2 months na stroke, no? Mga na to mamayo, siyempre, ginabanan sa pagdampos Ginoo, no? Og tanan nga mo dool sa kuha, mapahilot, magpatambal, manigamot ko nga mamayo mo, kutob sa kumay mo, kay pahit yun natin ginapamati sa kalawasan, no? Siyempre, sa karon na po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot, and share this video para daghan ang masayod, labi na gyud sa imo mga kaparentihan, relatives, o siyempre daghan po itong matabangan, no? Ayan, taga Digo City ko guys, ha, taga Digo City ko. Ayan, of course, shout out sa regular viewers na ko sa akong Facebook page, sa akong YouTube channel kaning video. Ug siyempre po, shout out and God bless sa lahat po ng mga OFW kung saan kayo nagtrabaho ngayon. God bless po para sa inyo ni. Yes sir, tanggalin mo t-shirt.
Sulti lang na sakit, kaya atong reducean, ha? Kulob ta kulob, ha? Kamot siya. Kana, okay na kana? Ano pangalan? Aurelio. Ano yung pangalan mo?
Kaya Di naman ka mainam na. Na, Di na. sigarilyo. Wala na. Mag-explain ko sa imo ha, paminawa ko ha. Mm. Dili ka mainam sir. Dili ka mainam. Sigarilyo. Mag-explain ko, paminawa ko sir ha. Kaya importante kini sa imong kalawasan, dili lang po sa imo ha. Apil si sir, apil ko, labi na gyud sa atong viewers ha. Kani dire kung ato ka masayod, pwede nimo ni ma-explain sa imong mga relatives, parente. Kani dire kung ato ka masayod, mo ni balay-balay sa uric acid, kani sugar. Ha? Uric acid, kani sugar ay kalimot di nagla parehas ha. So kani uric acid na dire ang sigarilyo inom. Soft drinks, kape, juice. Kung asang kusog na to diha nga mapasulod sa atong lawas, mao to'y grabe maapektahan ha. Bawal ang kape. Mahimo lang ha. Ang inom man nato tubig, Milo, gatas. Kung ganahan po ka, herbal. Kaya isang unsang herbal lang ha. Kung ganahan ka ha. Ang ligo, buntag lang ha. Dili pwede maligo. Oto, hapon, gabi ha. Sakit gamay.
Sa gito diri sir. Very good na may gid ay. Kani? Jurik. Ah, very good. Minaw ba di ay? Karong December 24, di kami nam. Ina. Undang na. Kape na kusog ani. Munda nga pong kape, di na makatabang ha. Gusto ka Milo or gatas ha? Dugay katulog. Ha? Dugay katulog. Dugay katulog. Iyong lang. Para makatulog ka, adlawan pa lang, exercise, baklay-baklay para kapuyon ha. Wait yan ako ng dukatit. Ha? Laylay. Laylay. Nagkapasa siguro ka sa una. Umulag gabon. Nagkaumol ka gabon. Tagsarapon. Ha? Tagsarapon. Kung saan mo paghumol sa gabon? Ikuan sa indubig. Ang gabon, pabukalan. Di sa may nagpabukal. Yeah. Ikaw rapot. Ako Kung man, kung sa yung pamagi ni mo, iyo kong himasa. ihimasa. Kung sa oras, Hapon. hapon. Di sa may nag-ingon ni mo anak. Wala na. Ha? Sirapon. Ha? Naagod siguro. Uy, nga naman og. Dati sige nag-ingon. Tutunggelot ko sa una. Undangin na siya, bawal na siya ha. Manghimasa, manghumol, ininit, hapon, gabi kay magkadugay, mubugat ang atong tiil, mapas mo, magkurog, balay kusog ha. Makapasamot na sa kaparalyze ha. Di isang, wala pa ka maparalyze, bisag okay kay kakaroon. Paguli sa balay, di kita pwede magbasa ha, hapon, gabi ha. Magkadugay, mabugat na Hindi kalakaw. Kabantay ka, nga mabugat na kadugay. Nga murang mag nagkurog na wang may kusog. Ang dangin na. Ay, tuwan. Hindi kalakaw. Hindi kalakaw. Butilos mo tumban ng bala. Ha? Butilos tumban ng bala. Ilahapot to. Ilaman to, pero ako musulti jud ko. Kaya gusto ko maayo akong customer. Gusto mo ka maayo, di ba? So, dili ko pwede magbasa. Nagkakutong kidney. Ha? Mabuti nagkakutong kidney. Oo, hindi mo na pwede na. Dili pa ka, di maunta kayo piras kidney. Tanggal na itong pwede. Anong kidney, mayoma, kidney stone, unsa pa na nastiyan. Pero tuwig nga. Pwede na to nakita na. Ako ni. Masarap pa naman. Sungura na nakita no ko ni. Bagura. Magura? Niya kung sa kwan. Facebook. Facebook. Niagyaran no. Itong pangita. Balik. Yan naman to, inig-post na ko, na may kuhan, number. Mugani. No? Hmm. May video na number. Na. Kompleto to ako ang di-post. Di maglisod. Sige gamay. Dako bro. Ano, taga-Davao na. Katong na kwan niya. Happy padong pa lang. Ha? Katong na stroke niya nito. Tulak ko ito ako bay. Babae? Hmm. Ayaw na to. Ilang masuot na sa Facebook. O gato itapok ta na na. Limit na limit ng Facebook ng gawin ng post group video. Di man. Wala may limit. Wala limit. Nag-post ni mo ron yan. Nanapila ay mo ma-post. Nawa na po ka. Kawan mo ka. Nalag mo ibalik sa post. Yun na, nakita na ko. Ah. Si Sir Romero. Si Sarmera. Dili mo ka ito. Kayo, tiga, kung may samis.
Dili, Bukidnon. Doon. Valencia. Valencia. Bukidnon niya pa ng Valencia. Nya kay magpabuka dito dili man buka uma di pa man kasuntuig pa man ka mapilot. Puno na sa 3 months, 4 months. Puno na. January yung bakante nga. Yang wala na po, nato pamananihag din January ha. Karon wala na na eh. Puno pirmi. Sa kadlo, yung hiloton, 50 kabok. Ako nga 5. No? Yes, 50 kabok, ako 5. Grabe. Dali lang kay tuya ha. 5 minutes, yarapis dito. Ano na po 5 minutes. Mana? Lawas. Segala ni kondutan pa. Kita ka pa ha? Ayo. Sakit nung hilot, sakit. Ha? Ang hilot, sakit. Pero wala sa mag-post nga wag sakit na. Hmm. Puros with sakit. Ayang gi-post. Ako sakit og dili post na. Dali ra kay ka na interesar. Hindi sana ko kuan bayo man, rumiro. Kuan ko booking. Libaran tumabot. Malibad na. Kaya daghang nagtapok pa. Hmm. Nagisingit ka suko tong uban. Nakita ta ka. Kaya, Ate, nagotol nga matulay. Yan may katong nasingit ni katong nagising na to. Dito ah. singit to niya. Pateran dali ah. Ya, itu dugay. Balibad ang kat. Kuat, kuy, ayo. Katong si Kuwad ng Gihilot o si Turni. Yeah. Turni ng Gihilot. Turni man di. Singit. Itong bahay. Oo. Idol sa Turni ng Gihilot. Usok ko mo sige kiwa. Dili magbunto siya mo. Manigarilyo ba yun na? Napantay ka? Naman sa mahilot o ganang grabe kayo. Wala namang normal yan lutong. Na grabe yun. Katong kuhan. Katong gidala sa jeep. Ya dito lagi palikon sa dua. Sa loob. Kita ka tao? May nakalataw. Dito ni comment sa Rex Bukaling. Sa dalaan na kay Eric. Tawa na siya kasi. Rex Bukaling. So ma'am, dalaan na dito kay Eric Hilot. Nasa Digos. Wala to kalataw. Wala eh. Manggipos ng talak ko. Wala niya gipost eh. Oro to, ngon, biyan na niya. Ya dito na ka mag-exercise ha, sa inyo ha. Ano sa, dito na ka maningkamot. Duwa na meron doon sa social media, sa Romero ako. Sige, post. Wala TikTok. na tong tagahagunan no. Wala na, undang mo sila. Masukuan sila lang ako. Si katong magbatanon. Taylor Sanchez, naman gapon, pero wala kasi nakapokus. Minus maggunang sa kanang mga kanto, minus. Hindi mo kukudaglaw ng parangon. May pagsiya umarang. Para dagay gusto. Matambalan. Dagay ko tambalan. Yung ano yun ba? Dagan mo kasi. Unayon na lang natin eh, wala. Minus maggunang kawan ka ng Balik ba? kanang gidaotan, minus mo na. Pero ka na mo. Customer o nga, niya to dito, wala lang nila yun. Balik niya yung espiritu. Kung kuhan ni kuhan mo. Easter nga, kung kuhan mo sa Hindi sila manugot. Kuya man to. Hindi ka balik.
Bisa ng espiritu. Sa Nasaag. Saag. Padayong nagkamatay. Di buhay man kagapon. Kaya lang, lahat ng tuwan. Hindi na mo kaila. Lahat naman ipulit. Di dayon ay ari dire. Natuma dito kay direct sa inyo. aso naggibi yung birthday. Nagbubong. Yan balay. Bumbong ka to. Kita na ka, sir? Hmm. Oo ba? Diyan na ka. Yan sa balay. Gamay ko kay Kiliyaha, pero Ibitindog diha pagkabusayaw kay gamay ba. ang sayawanan, isa na kami tros. Wa, may area. Murong ko. Walang tako, ano? Hmm. Gamay kayo tayo. Sa likod, ano to? Napugunit ato panguangan kong lamis sa bangko. Hindi ka itong mga kondo sa gilid. Dako ako. Galing lang kay ang kapuyon og sayaw, muli ko magyod di. Hmm. Diha na lang ang bangko, nya tindog lang kag musayaw. Ano gano'n si Sir sa mga video? Wa pa kag nga tingog tong singer no? Hmm. Kanta ba ito kinipergirina, sir? Dali lang kay mahuman ang time. Pagod mo tatugalas 12 ko to ba bisabot to. Natin, ra mag-ingon. Oh, mapod mo mo kag nine ibalo mo. Pagod 6, 9. Dali Karong kuhan, kuhan yun na, 6 to 1. Nun. Yan, mas daghan man ang singit. Ninong kakanta, kaya daghan man kayong Bilang nga hubo, makulipuli na lang nagkukulit. giilog pag yung angel ang kinipergirina. Sige, magluto yung Pilipis balik. Sir, ayang ta. Ayang. At ay nakilak ko. Gidala ni mo akong sabon dito kitong wala ng kuan, gidala mo balik diha. Muha lagi dito. Tara, ay Padre Pio. Bang. Ano order na dito Padre Pio? Online na. Hmm. Oh, online Shopee. Dili global. Di man. Ilang nakabuhan, boss? Kuan pa. Ako pa. Do kapit. Nakabuhan. Pila palit nimo? Ternit. Ha? Ternit. Sa Shopee. Oh. Askon. Yente. Ano gyud sa Shopee gani? Facebook mo to naman. Facebook. Hmm. Mo ni snake man ni. Snake yan dagway ba? Sa katong binabasa pa ang libog mo ko to. Takalig ka pili ang May gana nimo ayo sa scroll kay ugman ayaw nahan ito proto. Lain mo kog seller. Mauri lah. Bitsyo. Lain kung imo jong Tunay nen. Nauban na pangilad ay. kung sa Shopee lisod man. Or sa Shopee pa ilad Facebook. Facebook ila daghan. Pero kung sa Shopee ka lisod Okay, minus. dagan magkukuhan ito. Dagan ka ng na seller ito nga dagan o ganang Tanaw ni mga sold, dagag sold, kani. Ay lang naman sa sold. O tag 10,000 kani daghan din. Legit din Pero eh. may mga kuno pagpipiyo ba? Magtambal din na lang kuan. Oh, wala na sila. Kung di kayo ko sa Facebook, kayo ba kung mag Facebook? ilad ay. Pero ka na Facebook mo, may gani, dili scam. Kung sa karan di, scam yan ang Facebook. Yang pwede ganyan. Kung silas. Napon na. Hmm. Ilang boss pagsiras, kay Samo kayo naghilot. Naman dagan sa kuan. Kung mo kuan ba o sabihan. Napon na. Apo man Pero ka. ko nimo ato. Dili to pagpipiyo to. Si Benedict, mo to. Patlatiyap, si Benedict. Boss mo to po. Oh, hindi mo gino. Ay, cross man to. Ipo kung to katong isa. Katong dili. Jesus Christ ang cross. Na. Pero katong isa ba nga dili ang takuan, gold. Original yung number pagka Wala mo puto. lagom.
palit na po doon. Nalagong sila naman ito. Ito, 150, right? 100 at 300. Yan ito mo ha? Agoy, dugay ito mo lubad. Okay man na mulubad 300. Hindi po 100 kapin kay ugma, lubad na. Sabi na yun, order ka sa shopping nga tag 19, 20 na gold, Di yung po siya kuan ng Di katol. dili. di ka tol. May lang na kung gatol. Kaya mo, sige mo. Oh, hindi mo Wala lang. man. Wala na. Hmm. Layo ra si mana na mo katol man na. Parang badyo-badyo. Badyo. Dali na bigyan yung energy yung mga inana. Dili, para sa ano nga, Katol na salin sa sunog. Dapat sa Dili linsunog. man nabadyaw ko nagsalin sa sunog. Sila naman nagsunog. Palengke, sila naman gasunog. Gusto mo borders ba, mabalit sila kanang inana no, nya. Sunugon lang tuyo. Kugihan dyan ba no? Para kandila. Pero ngayon, hindi ka po siya masunog. Yan, di po dili. Ah, kinamagwangan na kasi. Bago rin eh. Graduate. 3 years na. 3 years na siya nga polis. Sunod din sa sunod ni banan natin pa. Ilahang batch tong nilupad sa kapatagan mga chapter. Lahat tong batch. Kung na-disgrasya mga ito na nanibat. patrol. Dili. Ay, katong Patrol ba nga natuwag? sunod lagi sa Sila banan to. natin. Kuhan pa sila to. Di pa sila pulis. Baysok pa sila. Paisok. Sila ni-reinforce. Mo to nga batch nila. Di ba na patrol ato nga nakuan? Ay ball. Sunod to sa kwan. Gabuya. Basta sila sa kuan. Hmm. Tagan pa isa. Muna sunod nila kuya nga. Batch. Pero mag-abot sila pag pila ka tayo. Uy, abot rin ito. Wala gyapon pa. Pa senior yun na. O naay man na seniority gyud. Seniority. Mo sir man na sila. Ay sir. Di sir tuig ra. Kasing tuig ra sir Oh, jud. sir. Uy muna. Mauna na. Di sa mo eskwela ka. Naman nga may seniority na. Uy senior 4th year naman na. Ikaw 3rd year. Ay, sir. Saludar gigagay. 4th year man. Wala gyapon mag-abot kung kinsa makauna sulod sa serbisyo. Bisan pang manghod na nimo sa college. Kung manghod nimo kaunang sulod, wala paabot dito. Saludar jud kaniya. Oh, baliktad ba? Sunod niya tong Mag-sir man gani ang papa sa anak. Ikaw 10 years. 10 years nagka-PNP. ni Nya, sulod kuha na ka, PNPA. SPO 4 na ka. Ngayon ang anak kay PNP. PNPA. PNPA. Sir, First Loy. Apag-apot yan ha, nasayan sa Digos. Sir, sa Lodar tanan. Manibok. Ha? Si manibok. Di umahan. Kita. Receive niya po. Sir, yung manang anak, ay ayaw kay kuha na. First Loy na. First Loy. Ako kay Grango, ya bata. Pila dyan na doon, 23 mo na. Iya ni sulod na 40. abot sa balay. Tapos pala ay ko pag-share good po. Dili gina sa share, papa. Pero pag naka-uniform na, di bawal gina. Walay papa sa uniform ha. Tumanang ko niyo. Imong ay ninong. Ang ninong, sa Lodar ang ninong, no? Ang ninong ni mo SPO4. Ninong na po yung ngayon nimo. Kaya kayo, hindi na po magpulos sa ihayan. Kaya tao, puro laghantag-anak ko, pulos na. Di po, ang isa po nga nindot po na kay anak nga. Niyo ni. Imong anak pulo, niya na pare. Wapo kayo na sa pamilya. Pare Pare ang anak. Power kayo nga. Ang problema kay isa po kitson. Rebuilde. Uy, ayo. Ang pamilya. Hold upper. Kompleto ba? Dito, mo line up ni mo sa dagang kay anak 12. 12 na hold upper.